Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon sa unang yugto ni atong sugilanon nga naguluhan, Tierra del Sur. Jo Marie, kisa naghatag ni mo pagtugot aron ablihan ang karaan og tinakpang lawak. Sorry kayo, pero nanguryoso lang ko ng tarsila. Hoy, bisag anda ka pasag iya ini karaang bay, pero wa kay katungod nga magahas og pagkisosis mga lawak ining baya, nakasabot ka. Masuko gid si Sir Minard kun iya nang hibaw-an, Jo Marie. Nang tarsila. Nang, di na ko gamay bata nga baliwa lang ang mga butang sa akong mga katiguangan. Ug ang kabahin sa kasaysayan ni ini. Usap-usap. Responsable ko sa akong gibuhat o may katungod ko sa paghimo ni ana. Pero hugot ka nagibaon sa imong amahan, nga dili ka manghilabot og dili ka gyud magpakisosi, Jo Marie. Nang tarsila. Bahala na masuko ka nako. Pero bauran tagid ka sa dili na gyud pagbuhat sa imo. Bahala na sa dong masuko ka nang. Apan, supakon tagid ka. Jo Marie, Ni ako karon din aron mo bakasyon og para mo relax. Dili aron ma-stress sa mga butang nga gituhuan kong mahinungdanon apan way bili para ninyo. tumanlas mga reglamento. Kay dili ako nagbuhat, anak, kung dili ang imong amahan nga si Sir Minard. Ngano didan man nimo siya, tiya? Nga anak man na siya sa tag-iya ng dakumbay. Ingay ta parusa! Di ba mawingig ka, Brina? Tiya Tarsila. Hoy! May kaugalingon nga reglamento ang karaang bay nga angay sundo na. Ug siguro kung kasukog ni Sir Minard, kung iyang mahibawan nga gisupak ka na siyang anak kasi Jo Marie. Gusto ang tanang gipanulti ni Tarsila. Tungod kay hangtod karon pabilin pang misteryo ang kamatayon ng mga nanghitabo dinhi sa mga bisita nga taga-syudad ug nangahas sa pagsupak sa mga reglamento aning karaang bahay. Kana mo'y gusto na kong susihon kung tinuod ba gyud nga dunay mga espiritong dautan aning karaang bahay. Nga nalang magtago sa usa sa mga tinakpang lawak niini, noy punyong. Ayaw nagyod og pangahas ni ana. Kay bisan og kaliwat ka sa mga katiguangan nga mao'y na nag-iya niining karaang bay. Apan dili kagyod magkalingkawas sa makalilisang niining tunglo. Unsa noy? Paglingaw ug paglipay lang nining imong pagbakasyon dinhi, Jo Marie. Dili kay pangitaon mo na hinuon ang imong hinanali nga kamatayon. Noy pun. Ay, alas 6 na sa iyong gabi, Kuya Toribio. Gusto ba ginunda akong mga bliss uban pang tinakpang mga lawak ni ining karaang bahay? Kining. Unya, dong Jo Marie. Ay, nahasol naman hinuon ko sa gipanulti nila ni nang Tarsila o Noy Punyong. Kining. Ayaw lang pagsupak dong. Kay mo man kanay ilang rules and regulation. Mo man kanay rules nga gitamod aning karaang bahay dong. Ha? Kanang giingon nilang reglamento. Kuya, kalipay maguna ko ang pagsusibahin sa mga butang o sa mga panghitabo nga iya sa kagahapon, Kuya Toribs. Hala. Unsa ka itong ako nakita? Murag, bayhon magidos usa ka babay? Kining. Binuwang gani niya dong Jo Marie. Ay, awabi ko nakita dong. Wag na nakita. Naalagi Kuya. Nakita gid nako nga nigawas og nikilablang gikan niya ng dakong saming nga karaan. Ha? Kining. Hoy, pastilan yun, oy. Wala gini ako ba? Kay iso kay kabahin, anak. Samtang ako, dali kay mukurog akong itlog, mukurog sa kadlok dong. Ay, ata na, Kuya Toribs. Ha? Musuod na lang ta sa kwarto. Kay daghan o mga katingadaan din sa sala ni ining karaan na kayong bahay sa akong mga katigwangan.
kining pastilan ba ya anyway? Nadlok na ba yung gudong Jomari? Nadlok ko, Huwag adlok. ka nga ka ng kahadlok ni mo, Kuya Toribs. Oo. Kay posible nga, maura ka na ang hinahinay nga mupatay unya nimo. Dong Jomari! Panyong, Tara sila. hay na ito mga bisita. Hay man. Biglaw balgi ng kawanan sa sala. Wa may nagtikaw-tikaw. Nakita ko man to silang misuod sa lawak. Ug nakita kong nahadlok ang iyang kauban, Tarsila. Ang driver nga si Toribio, Oh, Tarsila. unsa ba ko nagikahadlokan? Nagpakita sa batang noong si Jumari ang kalag ni Digna. Unsa? Pagkadakong tao, apan hadlukan, manday ka na si Toribio. Punyong, wa ko mahimuot anang Jumarini iyang pagbakasyon karon dinis karaang bahay ha. Gahi, yun kaayo og o kanang maong batan noon. Hilabtanon siya, tigpanuki-duki sa mga butang o sa mga panghitabo nga iya na unta sa kagahapon. Masuko gyud ini si Sir Minard kun iyang hibaw-an ang mahina punyong. Unsa man, gusto ka nga sama ni adtong mga bisita kanhi ni ining karaang bahay. Mahipos susab siya, apil na ka ng driver ngayang kauban. Nayabang na kang buktuta ka. Ipalapa ni mangtas ng anak sa tong akawon? Buktot bitaw, ikaw, kiang, Buktot! kiang! Nagkalalis na sa dinuon mo si Tia Tarsila ni Punyong. Iya man kong giunahan, day. Iya kong giingnan buktot ko, maong ni baos pod ko. Nganong wa man sa mo magkauyab anang Tia Tarsila ni adto mga batanon pa mo ni Punyong. Nga, kauban naman di imong daan ka ni adto pa dinhi sa karaang bahay. Pilian man kaayo ng iyaan mo, inday. Iya man kong giayraan tungod aning akong apan sa akong buko-buko. Oy, Brina. Way nahangol na tawhana, oy. Bisa na ang apa ni Noy Punyong. Apan, mailaman nga hitsuraan siya, Tia Tarsila. Misti Husto na kuno, ana. Husto na kuno. Utro sa kaha. Ano sa bang mag-imo himay niyong ko ito po ang tawhana? Ay, ano kun palang kaayo, Tia? Kay, og nagkakamo pa unta? May mga anak o mga apo na unta mo karon. Hoy! Wa kay nasayran bahin sa akong love life kani adto ha. Wa igpanghilabot. Hilabtanon. Kalain. Nasuko na po ang iyaan akong paitpas paliya pirmi ang naong. May nang pagkahinanok ni Kuya Toribio. Ako, wa pagido ka. Alas 11 ng des gabi. Mugawas ba ka ko aron ipadayon ang pag-abri sa ubang mga lawak nga tinakpan ining karaang bahay? Maayo ka? Bisag anak kapas nag-iya anak karaang bay. Wa kay katungod nga mga hasog pakisusis mga lawak ining bayan. Nakasamot ka? Ayaw na gyud og pangahas niyan. Kay bisan og kaliwat ka sa mga katiguangan nga maoy na nag-iya nining karaang bahay. Apan dili ka gyud makalingkawas sa makalilisang nining tunglo. Ay, di na mawas akong kaisipan ang gipanulti niya ni ng Tarsilog ni Ponyo. Naaday makalilis ang natunglo kining karaang bay nga naglimin sa iyang karaang kasaysayan. Nana sa napapay. Ginoo ko, nagparamdam sa siya. Ni Asya sud aning mahimutangan namong lawak ni Kuya Toribio. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!